Supply sa karneng baboy ug manok sa Zamboanga City paigo pa karong bare months. Samtang rabbit meat production ginapalambo na sab sa syudad. Ani report ni James Paulo Yap. Gibutyag sa Zamboanga City Hog Raisers Association nga miubos ang farm gate price sa baboy ngadto sa 120 to 150 pesos per kilo. Busa paigo kuno ang supply sa karning baboy sa syudad kutob sa Disyembre. Apan ang hinaot ang asosasyon na muubos sab ang presyo sa kada kilo sa karning baboy sa merkado karong anaa na lamang sa 180 to 200 pesos ang kilo niini sa mga barangay. When our farm gate price was around 140 to 150, yung presyo nila no ganun pa rin, mataas pa rin kahit bumaba na yung farm gate price. Paigo pa sab ang supply sa manok sa syudad nga anaa sa 130 to 150 pesos ang matag kilo. Samtang ginapalambo sab sa Zamboanga City ang rabbit meat production karon nga natukod na ang Zamboanga Rabbit Meat Producers Association. Matod sa grupo, dakong tabang ang produksyon sa rabbit meat sa mga mag-uuma. Gani daghana ang poultry ug hog raisers nga miambak na sa rabbit meat production, ilabi pa nga maayo sa panglawas ang rabbit meat. Ang aming vision ay by next year that we will be able to supply in said supermarkets and wet markets perhaps, no? Hinuon, aminado sila nga dakong hagit ang pagdawat sa tao sa rabbit meat, ilabi pa nga dili padaghan ang anad sa rabbit meat. He should focus on social acceptability of their produce and yung marketing strategy nila. Very nutritious and very compared to other source of protein, very healthy yung rabbit. Ako, si James Paulo Yap, para sa One Mindanao.